guys. Ay, giusap sa hangin. Ito yung maayo. Ay, hangin. Wow, hinaya kay mahog. Nahog yun. Na si James guys sa bukado. Oh, niluta oy. Kadagko. Muna siya guys. Kung magkugi lang ka na, di kayo mapaabot. Ang uban, maingon ako, maingon ang uban, di nagko pananumon, kaya di na ko kaabot. Pero kakalaga sa Ginoo, kakaon lang gihapon. Madyan. Muna siya guys, nga, ang magtinapulan, din naman ano, huwag yung mapaabot. Mga sinawa oh. Gilak-gilak god. Ko kayo. Duha ka buok, usa ka kilo. Wow. Niluta. Kabuok. Akong gisod sa plastic niya atong kilohon ha. Di atong kilohon. Duha ka buok. Di tanahon ta. Untok usa ka kilo. Oh? Dagkuha gid hinuon. Usa ka kilo. Usa ka kilo ang duha ra ka buok. Kadagko. Duha ra ka buok.